kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoong Dios na si Kristo Jesus mga higala. Diha sa imong gilingkuran, diha sa imong gibarugan mga higala, mag-ampo ta ug tuhoy ug dawata si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing ug sa imong kinabuhi mga higala. Sunda kini nga pag-ampo mga higala nga isip ikaw ang nag-ampo mga higala igsoon. No, naghatag lang ko og giya kung usaon tuo ug pagdawat ni Kristo Jesus nga imong Dios ug manluluwas sulod sa imong kasing-kasing ug sa imong kinabuhi mga higala. No, so pag-ampo ta atong gidugo atong ulo sa iyong mata ug sundan kini nga pag-ampo diha sa ilong sa imong kasing-kasing ug sa imong unahuna mga higala. Amahan mo nga Dios na naa sa langit, amahan salamat sa kaluwasan nga imong gihatag pinaagi sa imong bugtong anak na si Kristo Jesus. Ginoong Jesus, pasayloa ako sa tanan akong mga sala. Hinloy ako sa bilirong dugo kanimo Ginoong Jesus. Ikaw na ang akong Dios ug manluluwas sulod sa akong kasing-kasing ug sa akong kinabuhi. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag Ginoong Jesus. Kining tanan akong giampo kanimong gisalig, gipasalamatan ug gipangayong pasaylo sa ngalan ni Kristo Jesus na akong Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, kung ikaw misunod niya itong pag-ampo, mga higala igsoon, nag-ingon niya sa Juan 1:12, aton sa kadakhan nga midawat, tagaan siya gahom nga mahimong anak sa Dios. So karong kagabion na mga higala, karong tagnaa mga higala, kung ikaw misunod sa pag-ampo, sa pagtuong pagdawat sa atong Ginoong Dios nga si Kristo Jesus mga higala, nahimo ka ng anak sa Dios. Usap kini siya ka benepisyo sa diha nga ikaw midawat sa atong Ginoong Dios nga si Kristo Jesus mga higala. Kung dili lang mga benepisyo ang gihatag sa atong Ginoong Dios mga higala, o kung dili sa ang kaluwasan nagdunay kasiguraduhan mga higala diha sa atong Ginoong Dios nga si Kristo Jesus. Anong doon may kasiguraduhan mga higala? Kay eternal life man mga higala. Walay katapusan na kaluwasan na gihatag sa atong Ginoong Dios na si Kristo Jesus mga higala.